Paba, pagani na pikas pilek guys nabilin pag pikas pilek. May ganahan nga buhok taas. Kagwapa sa mga batang bag. Ay, kagwapa sa mga bating kamay. Dati. Hello guys, good morning. Magpasok-pasok namin. Magpasok-pasok na mo ron? Karon na guys, agilahang UN. Masuot na ni Kim Kim ning izahang mga kani pang UN. Kare izahang UN costume mo na ilang kinaunhan asuoton. Sa sunod, karing ilahang para sa ilang production number. Nahuman karing napad ilang gown. Dijang gown. Masuot na ni karong adlaw tanan. Wala guys, kay ilahan ng mga UN karong adlaw. Excited na ka kimi-kimi? Excited na ka magbatag pa eh? Excited nga. Lipay. Ingan ko guys, kaya so maligo sa may karjet guys. Kay wa man ning uwan dari may kapundog tubig ato maligos dam karon sa magdapon mig labhanon gamay. So unsa pa man pod guys mga alas 11. Mo ni ilahang plug nga ikaway-kaway ila ni ingan guys. Manggod, di manggod nga. Ingan lagi. Oh, yan ako lagi. So ata na ni andamon kay unsa ini uli na mo madto nang kaandam na daan. So nakaandam na daan guys agi jahang mga ipangsuon. So moto sa misdam karjet guys kay mag labami karjet, malabami gamay. A few moments later. Ito naman sa eskwelahan ni Kim Kim kay make-upan pa ni Silza. Tara day. Pang Kim Kim naguna na. Like kimi. So ito namin guys para si Jang UN ni Kim Kim. Kay mag-UN na sa Kim Kim ron. Nanay jang gaon dari hanang isud. Tay jang pang UN costume. Kompleto na. Excited na ka? Cha. Ito namin guys. Kita-kits na to. Yan namin sa school. Mag-makeup na sila ron. Kim, make-upan na ba kayo mo ate Abby to Mag-makeup na sila karon tataod. Gamaan pa si jag headdress ni ma'am. Bibi, kulot. Batang kulot. Busy na, busy. Nagmainahan. Asang gihanger ang costume ni Kim Kim. Hindi magka-gumot-gumot. Make-upan na si Kimi-Kimi. Make-upan na gumubad. Matching ka ba? Kinsa man si? Paja nagpilak ni Kimi-Kimi. Hangga pa sa mga batching kamatoy. Uy! Ang Kimi. Lagi lang isa kapila ko kamataon. Papa. Tapos papa to. Dari. Papa. Ay. Kanang may moto. May buhok si Kim Kim. Paba, pagani na pikas pilek guys nabilin pag pikas pilek. Kim, mura ka si Cinderella Kim. Si Cinderella. Talikod ba? Talikod ba? Sus, ginoo. Mo na jang ganahan nga buhok taas. Kagwapa sa mga batang bag. Partner ni Kim Kim, si Sayon. Cheers, ka-cute. Number. Ito isang headdress. Wah, dada wag partner. Ha? Dara pila. Paha, oy. Sige. 1, 2, 3. Para kahimo sa mga taga Brazil Kina. Mga cute nila Alam mo din naigang kay na inipili. Ha? Kaya ito isakay ang mga chikiting. Ito to Guys, bunggo. Karami ginita. Uy, rapos tayo pazong. Masama sila. Ada anak sila. Ha? Kuha sa pa? Gulit eh. Kuha na sa pa. Pangarsahan sa pa, be. Ha? Di sila maigo? Kimi.
Magkuha na sila, mag motorcade. Ang mga chikiting, motorcade ko na sila guys. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Good. Dance ko na siya. Hey, anak Kim. Yan na guys, larga na mi padung sa gym. Nako na Kim, saka na Papa Kim. Ito na mi guys. Bye-bye. Motorcade na. Yan na yung plug. Taas yung plug. Taas? Brazil. Brazil! Brazil. Brazil. Huwag palagi ko tayo. Oh, motorcade. Gayon! Oh! Ay, ato na ni Agi Sintro. Ito na guys. Mag motorcade. Sailing si Jang Kim Kim. Partner ni Kim Kim na mga plug. So, Alicia. Pit, nagkazin Miss Jim, guys. Pit na ta, Kim? Kimi? Pit na? Excited na gamong batang batsi? Excited na gamong batang batsi. Matuhog ka! Na, saan naman ni guys matuhog? Makuno sa Jim, inigabot. Hala ka dyan. Gamot sabay. Inigabot sabay. Hindi ko matuhog sila inigabot sa Jim. So, dari Miss Gym sa Alicia. Alicia Gymnasium. Tata dito likod. Ikas, kayo init. Yehe. Okay. Nara Miss Alicia Gymnasium. Kujong nagtaga Brazil. Hamang imong kuan be? Ikaw. Yan Miss Jim guys. Hindi nga mong kim-kim ang design no. Mga cute ka doon sila silang mga costume. Pictorial sa mga chikiting. Sugod na UN. Ada mo glihak intang kau rin matangkas ng inyong mga pilak. Huwag palagi ma. Mga pahapit ha. Excited ka. Ito na guys. Ano? Smile, we! Smile, Kim! Taranta. Hello everyone! I'm Billy Akimurato. Representing Brazil, Australia, Korea, Indonesia, Hawaii, Egypt, China, Mexico. Together with our SIC. Ay, kagwapa sa mga bansing kamay. Dati. Ha? Nationwide. Join us in welcoming our Minister and Miss of Kindergarten this afternoon to formally start this momentous event. First up, Andre Arnabalan and Gia B. Hernandez. Our 13 runners-up, Ivan James Gagas and Elia Kim Esperatos.
was born on February 2, 2019. She is the daughter of Mr. Gabriel and Mrs. Granny Borato. And her ambition in life is to become a doctor someday. Once again, our 13, the brothers of Ivan James Caldas and Elia Kim Esperanto. The request the parents and also the advisors. Thank you. That was 13 runners-up. Next are 12 runners-up. Okay. John Evan M. Dalpena and Maaya Kushati Cervello. Mr. United Nation 2024, Lance Randy, To Amaris. turn over the cape Oh, may nakita guys. to our reigning Mr. Smile kay. Smile, be. Cute ka to yung mong partner, be. Nahuman na kasi guys ang UN United Nation 2024. Thank you sa makeup artist. Tata na. Dali nga rin, dali. Nagwapa sa mga batang bazi. Humana guys, sa gilang UN. Manguli na may kay hapon na, alas 5 na, ginuupo. Nangadyo na laman sa Zagbalon. Kakuha ni taon si Zagbalon. Dali, pag hinay ka mahagbeng ka. Ha? Hinay. Nangadyo ka teacher. Nasa saralipay na kapangazog balon. Oy, ikaw. Sus, bangan. Balon is life. Muli nami guys, ang managilahang UN 2024. Thank you Lord. Muli nami, kay hapon na guys. See you next one. Ha? Nalingaw ka? Nalingaw ko no si Ja. Nalingaw di egg. Datang bazi. Thank you Lord. Human na ang ilang UN. Dali. Thank you, Jesus. Napay kilay. Kilay ni mo na kampat na. Hindi nami, kay hapon na. Salamat Lord. Human na gazud. Yan na miss bye guys. Katugin taon pag-abot na mo. Katug nas motor. Kaluod sa gikapoy yung taon kung mga batang badzi. Kaluod yung taon.